Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong iyampo nga ang katawhan labi na nga atong mga leaders magpatalinghog sa pagtambag o paggiya sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo aron makabot ang kahusay, kalinaw, kauswagan nga tinud-anay. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpamalit og mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Patalinghogi kami Ginoo aron sama nga nagsaulog kami sa misteryo sa pagkabanhaw sa imong anak. Magmalipayon unta kami inigabot niya kuyog sa tanang mga santos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga tawo nga naghatod kang Pablo mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea uban sa tugon ni Pablo nga paagpason sila si Silas ug Timoteo sa labing madali. Unya si Pablo mitindog atubangan sa konseho sa Areopago ug miingon, mga taga-Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyoso kaayo, kaysa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad, ug sa pagtan-aw ko sa mga dapit nga inyong gisimbahan, nakita ko ang altar nga gikulitan ni ining mga pulunga, alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anian niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tawo. Ug wala usab siya magkinahanglan bisag unsa gikan sa tawo, kay siya man mismo ang naghatag sa tawo ug kinabuhi ug sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang bulok sa katawhan ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Daan na niyang gilatid ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an aron mangita sila kaniya sa pamasin nga siya ilang makaplagan. Apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato, kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita.
Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, kita usab iyang mga anak, og sanglit kita mga anak man sa Dios. Dili nato huna-hunaon nga ang Dios sa magdagway sa lawrawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Kaniadto sa wala pa mahibalo ang tao, wala baliha sa Dios kining mga butanga, apan karon nagsugo siya sa tanang mga tao sa paghinulsol. Kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tao nga iyang gipili, o gimatuod niya kini sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti, mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga mibugal-bugal kaniya, apan ang uban miingon, gusto kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini. Unya si Pablo mibiya sa tigom. Pipila sa mga tao mitipon kaniya og mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago. Ingon man si Damaris nga usa ka babay ug uban pa. Human niini mibiya si Pablo sa Atenas og miadto sa Corinto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Daigang Ginoo gikan sa kalangitan, daiga siya diha sa kahitasan. Daiga siya kamong tanan niyang mga anghel. Daiga siya kamong tanan niyang kagahuman. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Mga hari sa yuta ug sa tanang kanasuran, mga prinsipe ug tanang maghuhukom sa yuta, mga batan-on usab ug mga dalaga, mga tigulang ug mga kabataan. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Daiga ang ngalan sa Ginoo, kay ang iyang ngalan lamang maoy gibayaw. Ang iyang kahalangdon labaw sa langit ug sa yuta. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, daghan paunta kaayo ako isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang ania kanako mao'y iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, ako busa giingon ko nga dawaton sa espiritu ang ihatag ko kaniya ug isugilo niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Giingon sa atong salmo nga sa to, ang langit ug ang yuta na puno sa imong himaya. Heaven and earth are full of your glory. Pasabot, way lugar din his yuta nga wa diha ang presensya sa Ginoo. Nya kung naa gani ang presensya sa Ginoo, ang tanan mahimong mapuslanon. Nigilingay mong tupad. Ing na mapuslanon ra na nimo ang color sa imong buhok. Ing na. Orwa na nay kapuslanan. Pasabot ako na ning ilisan. Mapuslanon pa na nimo ang imong kilay. Mapuslanon dili. Yang ano imo nang kiskison. Mapuslanon pa na nimo ang imong palupyan tube. Nganong imo manang ipalaygate. Mapuslanon pa na nimo ang imong sa to'y tawagan sa laki vas deferens. Nganong imo manang ipabasiktomy. Mapuslanon pa na nimong imong mga reproductive hormones kanang mahimong bata. Nganong imo manang imnan og pills nga makapapatay ana og uban pang pangutana. Mapuslanon pa ba na nimong imong bana? Nganong imo manang yaw-yawan? Mapuslanon pa na nimo imong asawa? Nganong imo manang substitutan? Hinana ba? So ang mapuslanon, ang kapuslanan sa usa ka butang magamay man ug madako, ang kapuslanan sa usa ka sitwasyon mabati man ug manindot sa atong paminaw, mag-agad kung atong ilhon nga present ang Ginoo. Muna si San Pablo sa unang pagbasa, gitudluan niya ang taga Atenas. Ingon siya, doon na mamoy gibutang dinhig Dios nga wa ninyo mailhi. Unsa may kapuslanan anang Dios nga wa mailhi? Iya dayong gipaila si Kristo. Iyang gipaila. Nidawat ba sila? Wa sila mo dawat ang kadaghanan sila. Balik lang taugma oy. Ngano man kay wa man mo igo sa ilang huna-huna, di man sukwahi man sa ilang mga nakatunan og ilang standard, ilang gisalikway. Mao na tinuod ang tibuok yuta ug ang langit puno sa presensya ug himaya sa Ginoo, pero dili na siya mahimong tinuod
kung ang atong hunahuna o kasing-kasing dili mudawat. Kinahanglan kitang mudawat. Mao bitaw na nga dinhi sa atong simbahan, ako gid mong gitudluan pagdawat sa kabubuton sa atong mga ashirets. Kan labi nagmadomingo, abisag karon na magitay aser, no? Diri lingkod, ana, no? Kanang magbuot asa lingkod, kana gamay ra jud kay nang butanga, kanang magbuot asa siya lingkod, di gyud mo tuog asa siya palingkoron, gisaway na nadaan ni Kristo. Yan siya, kung kamo mo tambong og kumbira, ayaw mo pagpili og lingkuranan, pag-agad mo asa mo palingkoron. Nga naman, obedience is very important. Kay kanang doon na natay gitawag og obedient mind, obedient heart. Ang Ginoo sayon kaayo nga mulihok dinhi nato. Pero naa ganitay gitawag og disobedient mind, disobedient heart. Lisod kayo paglihok sa Ginoo. Maglisod siya kay ang Ginoo manggod mga igsoon, dili ni siya mamugos. Kinahanglan gid ni siyang ato o sa siyang dawaton, una pa siya mulihok. Di ganita mo dawat, naara gyud na siya diha magpundok, murabag tubig. Kabantay mo tubig, aw na pa ba mo'y tubig sa inyo? Daghan pa? Tubig ba? Gi pagkaron, pag eksperimento igabot nimo sa inyo. Og naa kay gamay nga vial, kana bang gamay nga garapa ba nga naay sungsong, naay sealed. Ihumol siya sa inyong dako nga balde tubig. Nya i-sealed siya. Sirad iba. Nya human dangtag mga 1 minute kuhaa na isod tubig. Ha? Masudlan og tubig? Ang niingon masudlan, mga buangon mo. Di masudlan, oy. Pero naa siya sa taliwa sa tubig. Pero imo siyang ablihan, kuhaon nimong tabon, ihog nimo siya dito sa balde, puno sa tubig. Inigkuha nimo bisag 3 seconds lang, ikuha nimo, awa na, puno. Awa mo kasabot. Parihara sa nato, siging simba, ni atas kalibutan nagpuyo, pero siging pangutkots o kapait, yun, kalisod. Nganong galisod man ka nga ang tibuok langit og yuta puno man na sa kaayos Ginoo, sa himaya sa Ginoo. Nganong galisod man ka, awa ka mo dawat sa Ginoo. Muna ingos Kristo, dawata gid ninyo ang Espiritu Santo kay maunay mo tudlo ninyo sa kamatuoran. Sige manggod mong gukod anang dili tinuod. Pananglitan, gusto jud ka nga good health kanunay, tinuod na dili? Ha? Tinuod na nga kinahanglan yung di ta masakit? Dili, oy. Masakit yun ta. Pangandam na lang inikasakit ni mo. Nya karon, sige ka gukod nga di jud ka masakit. Nasakit man ka, di na stress ka. Pagka stress ni mo, patambal ka. Di man matambalan ang stress. Ni samot ang imong kasakit. Bisag na apa kay ikapatambal, di lang yapon ka maayo, kay nga naman, ang imong kabalaka, ang imong kaguol, maotoy pinakasintro sa imong sakit, kay di man ka gustong masakit. Ay kanang kamatayon, ang sama ng kamatayon, malikayan, dili. Pero 100% ninyo, for sure, hadlok mamatay. Kinsa din ang gusto yung kayong mamatay. Tasan ka mo? Na iniisa mga tiwasonon ra ba kaya? Panabla naman ang inyo. Oy, bisan pag kana ganing nanas ICU,
og imong ingnon, okay na kang mamatay, Father, please pray for me. I want to get well. Ana pag yun. Wa na hati, wasuno na yun kaya na. Mugastog og minilyon. Usahay pa, mugastog binilyon. Aron lang yun maayo. Ato magong i-deny ang kamatuoran. Kaya ang ato manghuna-huna, mao'y atong gisunod, pasudla ragod ng Espiritu Santo. Puno magidunta ang yuta sa himaya sa Ginoo, pasudla ing na, come Holy Spirit, enlighten me, guide me to the truth. Nganong di man gini maayo ang akong sakit sa hawak. Ingon dayong Ginoo, hapit na kadi kalakaw. Muna pasalamat matag higayon nga makalakaw ka. Muna inigmisan ako karon nya di kayo sakit akong hawak, okay ra. Moingon din ko, salamat Ginoo kay hapit na rabani. Ignaog na ko sagdanan nga okay pa ignaog, salamat Ginoo. Di ba magsikog pasalamat? Din ako magsikog na huna, di unta nimo sakit. Mas maayo pag magpasalamat ka. Muna inigtanaw ni mo sa amin, napakay kilay, ayaw pangiskis, inasalamat na apakoy kilay. Igtanaw ni mo, napakay buhok, salamat na apakoy buhok. Siging ka-conscious anang colors buhok. Igtanaw ni mo, napakay naong, ayaw nagka-conscious anang colors imong naong, unsa na say imong paliton, kay inusnos diha, unsa na say imnon para mausab ang color. Grabe nakikastanan. Dawata na lang nga naapakay naong. Ana. Sige, lingay mong tupad. Yung na, praise the Lord, buhi pa ka. Yung na. Ay, usahay rabano, din agit ta kapasalamat kamong mga ginikanan, pero may gid mong masipyat ani. Igtanaw ninyo ikabuntag inyong anak nagloko pa diha, wa amo mata, unsa man dayo inyong isulti. Unsa inyong isulti nya labi nagting klase, nya hapit na gyud ang oras, nya galoko pa. Unsa may inyong isulti? Bangon, ikang buang ka, sige lang kag katuog diha. Wa di ka kahibaw nga kanang pagkatuog, usa na kadakong gasa, daghan na kairong di na makatuog. Kasigi nag-inom gani og mga sleeping pills kadi katog. Higdag alas 8 hangtod na lang kaadlawon alindasay di na gyud katog. Kada kong gasa nang nakatog. Unsa may una nimong isulti tan-aw nimo sa imong anak nga wa gyud pa mo mata. Salamat Ginoo. May kayong tuog sa akong anak. Magyaw-yaw ba nung kang sige nagkatog, tanawag din ana makatog, di ba maproblema na sad ka, imo na sad nang patambalan aron matog, nya karon kay natog, imo na sang pukaon, imo pag yung kasab-an. Kay ikaw may nagbuot, pangutana sa Holy Spirit, ang akong anak, wa pa mo bangon, nya oras na para mo klase, unsa may akong buhaton. Basig hunghungan ka sa Holy Spirit. Ayaw na lang na pa-eskwelaha kaya wa naman sa naisod-sod sa klase. Sige na. Gasigi na wala nag-computer. Ay na lang nagpa-eskwelaha. Ana, dawata na lang nga sa karong tuiga di gina siya mo eskwela. At imana na lang na dinhi, kuyog mo kanunay, basin pamatakda na sa imong kabuutan. Kaya imo na sige pa-eskwela, ang barkada ana dito mo'y gahuwat. Adto ra ginas computeran, magsige ra nag-cutting classes, nyag musod sa nas klase, magpunay ra nagbugal-bugal sa iya mga classmates, magsige ra nagpangbuli, ang maestra kapatyuno na kaya ng imong anak. Kay purti na ganyang konsumisyon na og naa na siya sa klase. Moingon gud ang maestra, ay salamat ni absent ang panuay. Di ba? Basig makasabot ka na ba? Nga ikasabot na nimo, moingon din ka, praise the Lord, ako ning dawaton, at least buhi ang akong anak, di na lang na nako pukaon, andaman na lang na nako pamahaw, inigbangon ana unya. Bangon na imong anak, dangtag mga alas 10 buntag, bangon na, huyatin, loto ng pamahaw, ay ganiharang andam dong, ano siya,
Di lang sa koskoy lamang. Siya, okay, baon ako anak. Gisultihan ako sa Holy Spirit. Kung sa'yo gisulti sa Holy Spirit, ma, ay, nagsige man din siya monitor ni mo. Anam din kay sud-sud sa klase. Siya, nga ni Holy Spirit, kay bao, gida. Yan sa may imong una-una, ma. Nagpagiya man ko sa Holy Spirit, di, ako lang ginang dawaton, nothing gonna change my love for you. Mo paraig din mo, ma. Pwede din na lang yung kumuskoy lang. Kana, okay kayo. Di ba? Saban, okay na, dili. Uy. Ngano man day si Jesus naka-eskwela di ay. Sila si San Pedro naka-eskwela di ito. Wow, uy. Pero nangahimo man laging mga manluluwas sa kalibutan. Kay maulagi na, may grado kag sawa, basta giyahan kas Espiritu Santo, mahimo jud kang mapuslanon. Pero bisag taas kay kag grado, pero wa kay Holy Spirit, mahimo gyud kang way kapuslanan. Gani makaguba pag yun kag kinabuhi o kalibutan. Akan nilero na nga guba ang atong kalibutan. Unsa may hinungdan ani, ang mga tag-as kay grado mo'y niguba sa atong ozone layer, mo'y niguba sa atong mga sapa, mo'y niguba sa atong mga kadagatan, sa atong mga kalasangan, sa atong mga mineral resources. Sila'y niguba ana. Ang mga tag-as kay grado mo'y niguba sa inyong mga internal organs, sama anang palaygit na nang pagsig-inom anang mga pills, kaning pagsigig inom na to kaon aning mga chemicals, sigit ang kaon nga mo'y hinungdan aning daghan kay cancers. Kinsa may nagbutag chemicals anang tanang pagkaon, tanang imnonon dinhis atong kalibutan karon, ang mga tag-as kay grado. Sorry ha, nga mao ni ang resulta. Ngano man, kay wa man giyahi sa espiritus kamatuoran. Ang espiritu mas bakak mo'y atong gipalabi. Para gud anang laki himuong babay, babay himuong laki, dili din na pamakak. Uy, mga minyo bana murag ulitaw bisag kinsalay ika-partner og sex diha, basta di lang mabuntis, tungod kay kamao ko mo gamit og kondom, tungod kay kamao ko mo gamit og pills. Mga asawa, di na mga dalaga, siging uyab-uyab, uyab-uyab, tukhang-tukhang panagsa, total ligated naman ko, 100% naman ko safe. Nga buang mo, nagtuo mo, di may mo apil, ana. Apil sa mi usahay, oy. Ma-apil mi. Nindot biasa na. Pero dili na na tinuod. Muna rin na tas tinuod. Pila na may hali na to. Kani mo na ni tinuod ha. Pila na may hali na to sa atong SBF dag para sa atong kumbento. Mao na malang ni atong slot karon. Nahunong na tong DCHS kay hurot naman to kahalin. Ang atong SBF dag mao na ni ang atong fokusan. Niabot ng atong halin og 20,276 na apay 39,724 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot. Sa ako nang ikaingon na ata dihay bayronon sa atong kumbento mga around 20 million. Ang atong nasubay-subay karon nga gasto mga 38 million, pero naa pa na yung mga 2 to 3 million na ma-additional tingali, labing more or less. So naaginas mga 41 million. Ang atong nabayad na pas 27 million. So naa pa na yung mga 12 inana, no, nga makuwang or 13 or 14 million. Onya naama sa tay huwam diha ng 27, nakahuwaman ta nag mga 8 million. So naapatay mga 20, mga 22 inana, no, pero sige lang 20 lang. Mao ni ug mahali ni ang tanan makabayad gid ta. Pero kay bawo man ko daghan man tang mopalit ani.
gamay raman kaini kung musunod lang kita sa Holy Spirit nga moingon palit na. Nya kung nipalit na ka moingon sa nang Holy Spirit, palit pa more. Di ba? Ana man gura. Nya naa sa taan ni bag-ong challenge. Naghimo kog challenge kaya nga tong kumbinto nga gitukod. Nindot ba tong kumbinto o bati? Nindot no. Nagtaod na taga sige patarog discuss kung saon pagtaod ang elevator para di yun masipyat. Nya kuwang pa deta diha og kanang sa fire nga mga control ato pa nang i-finalize. O niya sa kuan maghimo ta og challenge. Ako na ning gisulti kagahapon nga niabot gyud na siya og mahuman na karong Hunyo, karong June, moabot gyud na siya og 16 months ang atong pagtrabaho niya. Sugod ta atong February 2023 hangtod karong June. So mga 16 ba? 16 months. O lagi, 16 months. O niya, kanang 16 months, ato nang himuag challenge nga tag 500. So 16 slot challenge. Pila may kantidad na? 8,000. 8,000 ang kantidad sa atong bag-ong challenge. 16 ka slots kay equivalent na sa 16 months nga pag-construct nato aning atong kumbinto hangtod gyud nga mahimo siyang functional. 100% functional. Karon pa na mga June siguro mahimong functional. Salamat kay kagahapon pag-announce nako naadayoy nipalit. Nanatay usa ka kanang 16 slot challenge. So atong pagpakan ang namalit ani. Salamat kayo. So good na tag challenge kay usahay good ganahan kitang ma-challenge, no? Nya ang atong DSAP katong investment slot open pagihapon. Pwede pa. Nya ako lang sa ding i-report ninyo ang atong DCHS mo na ni ang atong final report. Praise the Lord kaayo, no? Kay daghang namalit atong Domingo o pagka-Lunes na apay nisod sa atong mga bangko. Ang total gyud nga slots nga atong halin sa DCHS nga nakwintada nato hangtod gahapon niabot og 30,902 ka slots. Pakpak. 30,000 raman to atong gibaligya. Hapit yun moabot og 31,000. Mao ni ang tanan niya ang equivalent amount ani is 7,046,006 pesos and 22 centavos. Nya ngato sang total gasto sa Holy Week celebrations o sa atong pista niabot sa 6,965,226 pesos and 87 centavos. Dako kita gasto, no? Pero lingaw mo ato na-enrich mo sa atong santo o bala na mo diya. So doon ay sobra nga 80,779.35. So pakpakan nato ang tanang namalit sa DCHS. Bisag nilapas ta, at least nahurot gid siya kahalin. Nya doon na sa tay slot sa katong Pentecost Sunday aron gikan sa ACCRS ang ato sang halin katong tag 100 nga ticket para karong May 19 dito sa IC3. Niabot ng atong halin og 2,812. Unya na ay available pa nga 4,188 ka mga tickets na ani na distribute sa lain-laing charismatic leaders og dinhis ato na asa ta dihay ticket sa opisina. Ako sang gipangayuan og total katong atong duha ka mission appeals atong Abril 21 nag-mission appeal dinhi sila si Father Kent Galo sa iyang kuyog siyang parokya sa Tabla, Paris, Cebu City. Ang total nga nadawat nila
gikan din hinato sa atong mga gipang tampo-tampo niabot og 360,900 pesos. Salamat kayo. Nya, doon na naman sa tuy mission appeal atong niaging Domingo, ilang Father Bernie Agustines sa Matutinaw, Paris, ang ilas ang nadalang kwarta atong adlaw. Nya na pa may nisod sa mga online karon ginagmay. Niabot pod to og 233,000 nilang nadawat. Salamat kayo. So ingon ani ang atong pagtinabangay kay gigiyahan ta sa Holy Spirit. Congratulations natong tanan, nindog na ta. Mga igsoon, himuon nato ang atong tiningob nga pagampo ngadto sa amahan uban sa mapaubsanong pagsalig. Moingon kita, Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Nga ang simbahan magmakugihong magdala sa mensahe ni Jesus ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Nga sila nga nagdumala ug nagmando, magdalag kalinaw ug hustisya ngadto sa kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Nga pinaagi sa atong mga buhat sa kaluoy, ang mga tinamay, mga sinalikway, o mga wala higugmaa sa atong katilingban, makasinati sa pagpangga sa Dios sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos makakita ug makabatyag sa mahigugmaong presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Nga ang tanang mga benefactors og donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Nga sila nga nanag-una kanato diha sa kamatayon, mabanhaw ngadto sa kinabuhi sa nabanhawng Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Ginoo, makagagahom og way sukod sa imong kaluoy o gugma, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kasalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga pinaagi sa pagbinayluay niining mga halad, nagpaambit ikaw kanamo sa usa og halangdon nga pagka-Dios. Itugot na ngamoyo kami nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuuran, magpuyo unta kami kinabuhi sibo sa maong kamatuuran. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay umatar. Santos ka Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot na tapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik anhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu kana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matubad ang imong pagtuo, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inuluwa sa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, niya ko angay kalawat kanimo, apan ipanimulang ako mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life, carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life, carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life, carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita. Ginoo, patalinghogi nga mapuangoron ang imong katawhan o himua nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, makalabang gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kapuno sa himaya sa Dios. Nya mapuno ra gid ta aning kalipay o grasyas Ginoo kun abli ang atong kasing-kasing o kunahuna pagdawat sa Espiritu Santo. Una, kung pwede, mangapil ta gyud sa aning atong Pentecost Sunday celebration. Nya makapalit mo tickets nga tag 100 pesos diri sa atong opisina or sa mga charismatic groups leaders tibok Cebu karoning May 19 alauna sa hapon adtos IC3 niya padayon sa tagpamalit og slots kay kun unsay atong gihatag sa Ginoo maura say iyang ipilo-pilo og 100. So ang atong SBF DAG naapay 39,724 atong swayag pakita nga daghan gitang mga nagkupot og 500. Pila ka kabuok nato mga viewers nga naay 500 no? Ipalit lang na. Nya kamo sang gustog challenge
na atay 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos. Ang atong Flores nagpadayon dinhi matag alas 6 sa gabi nga misa niya. Ang atong katekesis para sa Flores dinhi sa simbahan Lunes, Merkoles, Biyernes, Sabado, Domingo alas 3:30 sa hapon para na sa itong mga kabataan. Niya ang atong culmination Children's Congress himuon ini ka June 1 adlawng Sabado. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ang awan ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihan, atong pasin